Sa lalawigan sa Bohol, magatubaw kaso ang pulis. Sa Bohol, human may pabuto siya armas dito sa barangay Sayabo sa Gindulman. Gireklamo sa iyang mga silingan o sa barangay kapitan si Police Corporal Marcelo Bernas ulair gumikan sa pagboto sa iyang armas ni adto sa Badus Buntag. Sa pag-adto sa Gindulman Police, nakuha sa crime scene ang mga basyo sa bala. Si Ulair na assign sa Valencia Police Station ug didto na giaristo nunod sa reklamo. Matud ni Police Colonel Jonathan Kamal, Direktor sa Bohol Provincial Police Office, na alarma unahadlok ang mga silingan ni Ulair sa iyang gihimo. Gipaubos si Ulair sa drug test kagahapon ug nagdumili kini pagluwat og pamahayag. He will be brought to the Provincial Prosecutor's Office for alarm and scandal and yung sa illegal discharge niya, indiscriminate firing. So, we will also be filing administrative case sa kanya, yung grave misconduct.